Eh mga kuys, ani na po sa buntagon ni matataw sa'yo. Samtang nagpalit og sinilas nga habanas, kaya wala mo takakita og kana sinilas nga panglaki. Pangbadsi ra gina siya. So I am proud bisdak boy, Kuya Dens, ani na punta dire sa dool sa baybay, kang gitawag og Genos. Genos ba na siya? Mao na, wa na laing pangalan na, basta kung nakani mo diring lugar matik na pagkumin diha ay sa paghilom-hilom na ang taon diha no. Samtang aniya ta dol sa baybay, matig na. Pero kabalo mo nga wala ang taon ko naligo ani. Kabalo mo nga wala ko naligo. Ang taon ko kadala ang taon na nag-brief. Og diri kong diri nipita no, samtang gisuot na ako ang sinilas nga habanas. Kabalo mo kisa na nakadawat ang sinilas nga sabanas. Matig na sa kuan ang palangga. Sana all adunay palangga. Gipalangga nako siya. Sana all. Diri na napita sa lugar nga wala siya o wala pug ko. Na ako diri napita, wala lang sila. Diri alam pong napita. Di tan-out na ako indo sa baybay. Samtang sayo sa kabuntagon. Ya ako pag pinakauna ni mata na rin napita. Ya ako lang pong ilantaw-lantaw ng ubang katis. Kaya uban akong kauban na ngaligo naman. Ang uban to sa swimming pool. Ya ako na ako diri sa daplin. Diba? Kaya ganun parat mo ang dagat. Mga katingan anak ko diri ang dagat parat mong yun. Pero atik ra. Baka. Kaya ang baka mo naman diri sa kabaw. Ang kabaw mong ang kabaw o ang kanding ani sa dagat naligo diri ang napita. Ya pagtanaw ako daghan mga kaayo pero ako kada lang kwarta gyud. O ko dalang brief. Ya umaligo automatic ni uli ko ang napita. Lagi no sara ko uli. Kabalo mo ana.